Flash report mahigala uban ni kasamang Jane Gallardo. Yes, Jane? RMN Flash report. Yes, Radyo Attorney Rufila, live na karon din sa may dakbayan sa Lapu-Lapu diin dunatay gisuta ang usa ka alarma, Attorney Rufila, nga gituuhang usa ka driver ang gitulis o gipatay gyud, Attorney Rufila. Apan ato pa ning adtuon gyud hapit na gid, Attorney Rufila, atong sa taon kung unsa gyud ang motibo ug unsa gyud hinungdan aning patay aning usa ka gituuhang usa ka taxi driver, Attorney Rufila. Ato ning tagaan po dugang impormasyon na karong taud-taud, Attorney Rufila, sa atong pagbalik po, Attorney Rufila. Mohatag lang tagdugang pangulagway o dugang detalye mahitungod sa kompletong detalye po ani, Attorney Rufila, karong taud-taud. So nagikan na lang din sa may dakbayan sa Lapu-Lapu, Attorney Rufila. Kauban ako sa tong RMN Patrol, si Radyoman Justice Sumampong atong CNU Communication Intern. Ako ang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP. Tatak, RMN. RMN exclusive. Ato ron tagad mahigala kay unsa man ning kalakiha nga di arba sa may Mactan Shrine. Dapit siguro ni ilang attorney Bubit Hiyas. Ilang tatay Pabling Hiyas dito sa Mactan. O kumusta naman Anay BT, ha Hiyas? Ngano man ning kalakiha, asa ba ni napita gyud ha? Atong i-check duol kuno ni sa Mactan Shrine, Lapu-Lapu City. Ngano man unsa may insidente gyud ani? Ato sa i-check mahigala hadi astong linya karon si kasamang Jane Gallardo atong balikan kay na flash report man ni ganina. Ato balikan ni mga orasa. Yes, Jane, kumusta na Jane? DYHP RMN report. Yes, Radyoman Attorney Rufila, live ta karon din sa may sitio Kaisko, Barangay Mactan, ning dakbayan sa Lapu-Lapu diin dunatay girespondihan na napalgan mapatay, Attorney Rufila, usa ka taxi driver nga gituuhang gitulis ug gipusil ni siya, Attorney Rufila, ug nakita na lang ni siya sa mga residente dinhi nga wala nay kinabuhi. Kung makita sa ato ang video dira karon live, Attorney Rufila, naagid ta mismo sa taxi gyud sa katong taxi driver nga nahimutang dinhi sa may parkingan gid ni siya, Attorney Rufila, kung atong sabayin gyud unahan ni siya gyud gamay ra sa may Mactan Shrine, Attorney Rufila, so sa may esquina nya naidya ko kaayo nga hawanan kay parkingan, Attorney Rufila, dinhi siya napalgan or dinhi ni sod ang iyahang taxi gyud, Attorney Rufila, nga nakita sa CCTV na sa tindahan diri. Mga alauna pasado pa lang, Attorney Rufila, ni agi na sa kalsada sa highway nga dapit ang maong taxi niya ni hunong ra mga 8 minutes nagitanaw gyud sa CCTV, mga 8 minutes ni hunong ra siya sa kalsada gyud nga highway nga bahin, usa siya miso dinhi sa maong parking area nga ga-hazard na ang iyahang suga sa luyong bahin. Okay. At least na CCTV nga nakuha. Jane, kining Mactan, dapit sa Mactan Shrine dapit sa Mactan Shrine, Attorney Rufil, musud ra ka unahan na gamay ra gyud. Unahan ra gyud gamay, Attorney Rufil, ya kilid ra pud gid ni siya sa kalsada gyud. Okay. So padung ni sa kanang Mactan Shrine, kung ana ta sa Lapu-Lapu, naman ang Mactan Shrine din ha. Kung gikan ta sa Cebu City, padung ta diha. Unahan pa ni padung sa Shangri-La ni Jane? Unahan pa ang Shangri-La. Unahan pa, pero mo na ni kasadaha padung dito. Mo na ni nga kalsada, Attorney Rufil. So panalitan Umuadto tag Shangri-La, asa man sa tuo sawa? Tuo. Sa tuo siya mabahin, Attorney Rufil, igasod gid na tuunan sa Mactan Shrine. Naatay una gid makita na to, Attorney Rufil, dako kaayo nga hawanan. Nga mao gid ang parkingan gid sa mga sakyan. Kay namang gid tindahan diri, Attorney Rufil, nga kan-anan. Nya kung nay mga ona diri gid sila, Attorney Rufil, mo parking. Dako kay di nga parkingan. Ikon ko no bi gamay sa palibot ko no atong kamera sa palibot pero makita na to kay familiar man tanang lugar ha. Palibot gid, Attorney Rufil, dool ra gid kaayo siya sa highway. Okay. Ang parkingan gyud sa maong taxi driver, Attorney Rufil. Gamay ni sud gid siya gamay. Ko ato ganing makita sa atong live video karon, daghan kay tag nakita nga mga nagparking gyud ng mga sakyanan, Attorney Rufil. Apan ang kanina maong taxi driver na tunga lang gini siya nga bahin. Tunga gid kaayo siya naka-parking, Attorney Rufil, nga ni sud siya dinhi apan nga tuwa nga kay ang atbang magudiri sa parkingan, Attorney Rufil, na ay mga tindira sa
sa mga isda. Daghan kaayo og naninda og isda Attorney Rufil sa at mga bahin ang ilahang nadungog mga alas 2 pasado sa kadlawon kaganiha. Okay, Jen, gamay lang ha. Ato establish sa gamay, katagay lang. So, padong nimo connect dito sa Mactan Newtown? Mactown, asang Mactown Newtown gani pa dong sir? At bang raman sir no? Kani siya nga linya pa dong ni sa Punta Inganyo. Sa Punta Inganyo ni siya nga connect Attorney Rufil pa dong sa Punta Inganyo nga karsada. Ya mahal gid kaayo siya sa Mactan Shrine Attorney Rufil. Yang kaning karsada pa atong mga og atong banabanaon gikan sa Mactan Shrine. Padung dito sa may Sangrila, di pa kabot sa Sangrila na unahan sa Mactan Shrine, mga pila ka dupa kung atong dupahon. Straight to the Kini point. mga higala usa kini ka famous nga lugar diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kanang Mactan Shrine. Naa diha mahigala himuon ang kadaugan sa Mactan. Kanang reenactment ba sa kadaugan sa Mactan nga magsangka si Lapu-Lapu og si Magellan. Na diha ugon niya kini ni ang napoy mga sikat niya kayo ni panahon kini karon ra di na gani kayo day. Puno nay panahon nga sikat kayo ng ilang sutukil da nga restaurant day. Adto ka mga higala, paluto kag isda, ilan ang kanon, dunay tinuwa, dunay kinilaw, dunay sinugba, manang sutukil, Karon mo di na kaayo, no? Pero kuana diha, no? Naagi hapon, pero di na pala sa una na yung sikatan nila sutukil nila sa una. Ug unya kini ni ang pero matag gayon nga magkuan. Dunay mga activities may gala, siyempre. Mactan Shrine guna. Una adan dapitan na hitabo kining maong taxi driver nga gituhan nga gitulis o gipatay pa. Grabiha oy. So karon to si Jane Gallardo wa na dito ang patay lawas may pag-ugat may gala pero ganina iyag yung naabtan kani kani mga pictures ato ipakita ko nonin swe. I-blow na to gamay ha before to balikan sa kasama Jane Gallardo. Okay ni mo na yung pagkuhan sa mga pulis. Okay, so mo na yung mga higala ang nahitabo no? So ang suko nga kuan kuan in taon ato lang i-blur lang nato gamay manggala o mo ni siya ang taxi driver kaluoy in taon mga kagalan ay nagtiwan man ni nagtinghayad man ni mga higala maong taxi driver sus Ginoo ko mo ni ang nahitabo mga sukit paminaw kaganina naasa sa sud sa iyang taxi sa iyang lingkuranan isip driver mga higala sa driver side nga siya nagmanihon ini unya kanana ang nagit siya naghigda mga kagalaan taon. Kining maong taxi driver o gisusi kini sa kapulisan mao kini mahigalang maong taxi. So niining kuana atong balikan sa kasama Jane Gallardo sa dugang report pero giugat na ning maong taxi driver mahigala ilan ang imbisigahan atong ipakita sab karon taon ang CCTV mga sukit paminaw kay naman ta kompleto man tag nakuha yata may gala CCTV na ta nga ma-enhance ni unya maklaro kinsa ni mahigalang sakay ini mga sukin tigpaminaw or ang pagsakay gyud baka mga sukin tigpaminaw no mao kining hitabo MRG taxi man ini mga kagalaan MRG taxi sus Ginoo ko so kini maong taxi driver na nag-yellow ang iyang t-shirt nga gisulot okay MRG taxi body number 1627 Jesus Ginoo ko. Kumusta makaintaan ng pamilya ani Indayken, no? Bago pa man nito na kunan mahigala karon. Pastilan. So mo ni mahigala karon na kini maong taxi nga gi-check mga higala no. O nga kuan giugat na ang iyang patayng lawas. Mo kini ato lang gi-black and white mga kahigalaan kay so medyo kuan man tanay, medyo may gidakon man ni maong taxi driver Indayken, di man ni kuan ta, no? Pero kana go mag-drive kag taxi unya na magbinuang nimo. Di sabi makabantay lagi og ginana magaling. So mao ning hitabo mga kagalaan. Sus Ginoo ko. Atong balikan mahigalas kasama nga Jane Gallardo aniron. At mao na ning area may galas gi kuha na no. Atong i-check pabalik si Jane Gallardo sa dugang report. Okay na Jane day nasuli niya. Atong balikan mga kagalaan ang dugang report live mga higala gikan dito sa Mactan Shrine. Si kasama nga Jane Gallardo mga sukit paminaw kini nga portion atong kanato mga higala sa Super Fiber ang regular nga pag-inom sa Super Fiber makatabang paglimpyo sa atong tinai o kolon kini aron malikayan nga magpundo ang mga hugaw nga may makaingon ani mga colon polyps o nay motubo sod sa atong tinai o ulceration.
ang pagkasamad sa intestinal lining o kahaang labing seryoso, masakit og colon cancer. Ang super fiber mo flush out sa natigom nga hugaw sa atong colon. Labing maayo nga imnon kini sa buntag or bakaha sa gabi. Sa upat nga to sa 8 ka oras lang human sa pag-inom sa super fiber, mapagawas ang tanang hugaw sa atong tinai. Mamakahatag din kini kahupay sa colon, sa tiyan o sa lawas. Ang super fiber mao number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado kini sa mga doktor. Ang paagis pag-inom, magkuha na kay usa ka sachet sa super fiber, imo kanang isagol sa usa ka basong tubig, imong kutawon mayo, imong i-shake og unya imong imnon. Mas epektibo pa gyud kung imong tulakan sa Life Extension Vitamin D3. Straight to the Ato point. balikan Jane Gallardo sa dugang report. Yes, Jane? DYHP. RMN Report. Yes, Radyo Man Attorney Rufil, balik na karon dinhi sa may barangay Mactanin ning Dakbayan sa Lapu-Lapu. Asadad ang patayng lawas. Asadad ang patayng lawas. Gisun nito siya sa Purinaria Attorney Rufil. Apan karong orasa na ang mga kabanay Attorney Rufil. Ang Okay. anak o ang asawa nga gikumpirma gid nila Attorney Rufil nga ilaha gid tong amahan Oh. nga nailahan nga si Johnny Bordas Attorney Rufil. Johnny Bordas. Johnny Bordas nga taga Bangkal, diri ra po sa Dakbayan sa Uy. Lapu-Lapu. 47 anyo siya Attorney Rufil. Gitawagan na lang ning mga kabanay nga naa dinhi karon, di kumpirmar wala na gid nila na nakita gyud or naabtan gyud ang patayng lawas Attorney Rufil. Apan gipakita na to sa atong nakuha pod nga mga hulagway kaganiha kay naabtan man gid nato Attorney Rufil o gikumpirmar gid nila Attorney Rufil nga mao jud to si Johnny Bordas. Karon lang Kaya ma-confirm man daan, pag ang taxi palandaan MRG taxi niya ato nang gibasang body number wala maklaro na sa tagtungod kasama Jane plus sa kakita sila sa mga pictures sa imong gipakita nga mga video, so confirm nila sa tagtungod. Di-confirm gud nila Attorney Rufil og ilang nga gisusi po diri kung unsa ang mga makuha nila diri nga mga gamit Attorney Rufil kay wala naman gid nila naabtan ang mga kapulisan. Naa diri ang duha ka anak ang iyahang asawa pod Attorney Rufil. Pwede pod gid nato nga mahinabi po doon. Ang tagaan lang pod nato ga dugang kasayuran dinhi. Ang kaning taxi nga iyahang gidrivean Attorney Rufil, nabuak na ang kaning bildo atong ipakita dinhi Attorney Rufil kay naa man ang taxi dinhi. Nabuak na ang bildo diri dapit sa sa driver seat Attorney Rufil. Wala na buak na tanan Attorney Rufil niya matod pa sa mga una jud nga nakakita nga mga residente dinhi naa sila nakita po diri nga empty shell dinhi sa gawas nga bahin tulo ka buok Attorney Rufil. Dinhi na sa gawas nga bahin nila nakitan nya ang kaning iyang bildo sa iyang portahan dinhi sa iyang driver seat kay wala na buak na gid siya tanan Attorney Rufil og diri siya sa soda nga bahin gid matalgan nga wala na gid siya kinabuhi Attorney Rufil. Ini siya niya naka-yellow siya, niya naka-short lang ni siya Attorney Rufil apan nadungog bang pod gid nato sa ato ang mga kabanay atong maong biktima Attorney Rufil nga mao gid siya ang biktima nga nailhan nga si Johnny Bordas Attorney Rufil. Karon kay wala man gid nila naabtan Attorney Rufil pero ato ning hinabion pod karon ang ilahang mga pamilya po diri Attorney Rufil naa diri ang duha ka anak pasibol ato ning mahinabi pod. Sir, ikapila ka nga anak sir? Ikaduha. Pila mo ka mag-igsuon sir? Duha? Duha ra po di ay ni sila Attorney Rufil ka mag-igsuon. Naapod gyud diri ang iyahang ate og siya nga manghod Attorney Rufil babae og lalaki. Matod pa sa una gid natong impormasyon nga nakuha, mga alauna mugawas gid ang ilahang papa para mag-drive. Pero ato ning susihon kung unsa oras kaganiha gid Attorney Rufil nga nigawas ni ang iyahang papa. Ma'am, good morning ma'am. Live sa DYHP RMN Cebu ma'am. Ma'am, unsa man ni siya orasa ni gawas sa inyo kaganiha ma'am? Not exactly mga siguro 1 p.m. 1 a.m. 1 a.m. 1 a.m. kaganiha. Unsa may last niya nga kuan ma'am? Wala di man na siya mostorya na mo kay kanang kalit na siya gawas. Kalit ra siya og gawas ma'am mga everyday yun na siya ma'am ang alauna na siya mo kuan. Okay, ma'am na ting booking niya kay naam na ka na mo book sa Maxine then og nay mo book mo gawas din na siya kalit. Ma'am live ka karon sa DYHP RMN Cebu Saya. Fem kauban nato sa pikas linya si Attorney Rufil Banyok ma'am. Hello ma'am, amo mga pasubo ni hitabua in town, ikaw maoy kamagwangang anak? Ako. So kining imo papa pila ka tuig na nag-drive og taxi? Mga 6 months pa man or 7. Bago pa rin siya nag-drive di ay? Bago pa na siya nag-drive. O sa may trabaho niya sa una?
nag-deliver na siya mga cargo kanang balikbayan ba. Oh, ang imong mama, na asa may mama karon? Naadiri housewife raman akong mama. Oh, so kisa naman nagpahibaw ninyo intawon anong hitabo ah. Itawag ra akong parenting nga naa sa Pardo din ingon nga tawagan ako ng papa. Oh. Mato, itawag na pud lain akong auntie nga naa sa Sudlondos na atay gid daw kuno. Oh. Way kaaway ni imong papa? Wala og gid ko magayos pud eh. Kami na may problema mo ang pamilya pero ambot outside sa mo ang pagnimalay wa ko baw. So nus ani mo last nakita imong papa? Mga alas din kay nagtrabaho magkuha mo. Oh. So nakita mo sa papa kanina gagabi pa alas 10. Oh, so okay, pagkalauna mo to nga nibiya siya kay mag-drive siya mo na iyang naandan. Mao na yung naandan. So Maxim day po ni mo papa, magkuan day po ni siya, mag-accept mga bookings. Oo, Maxim iyang gamiton para dali siya makaduwa og pasahero. Sa una nga sa una iyang trabaho, unsa may hinungdan nga ni balhin sa pag-drive og taxi? Kung ay pagbuan ka ng murag wala namang good ang trabaho niya kay murag siguro na bankrupt. Oh. So kamo mismo ma'am, unsa may inyong gituuhan ani karon nga naghimo aning krimen? Ano kay ako motive lang yun kay tulis lang pero ako mama feeling niya nga naay nagdumot ani niya pero wala sa kay bawo kung tinuod na. Nag-short pants naman imong papa, nag-short pants naman. Pinana man na siya katagakadlaw, mag-short pants naman na siya. Oh, so mo na iya naandan nga mag-short pants basta magkadlawon mo biyahe. Oo, magsunila. Oh, so sa 6 months nga bago pa siya nag-drive kada kadlawon mo gawa siya. Oo, not all the time, siguro mga alas 4 mo gawa siya galit. Pero most of the time kay alas 2, alas 1, nagtaksi na siya. Oo. Kisay ngalan nimo ma'am? Saira Bordas. Saira Bordas. So, nag-ipon mong tanan kamo, imong mama, imong papa, ikaw ug imong igsuon diha sa kabalay. Oo. O so nagkita pa mo kagahapon, unsa may sultis yung papa wala si mo share ninyo og mga istorya? Wala, iya raman ko gi. Unsa may last ninyong istorya? Ang iyang taxi walay dashcam? Wala, gipawatan ba na ako siya kung wala silang pwede ba mag-dash cam siya, dili ko ito kay mahal. Nakakita na mo sa CCTV nga nakuha sa kapulisan? Wala po. Naa ang cellphone sa imong amahan or gidala? Wala po kabaw, kay bago pa lang minaabot diri. Oho. Sa mga butang nga nakuha sa taxi, mga butang sa imong amahan, unsa may nahabilin nga naa? Ako nakuha ra kay mga papeles sa maning. Unsay sulti sa ato mga investigators, so mga unsa orasa kuno nahitabo ni? Ana tong sa SWAT nga mga alauna 30 mga anak orasa. Kung alauna 30 wa pa siya halin kay bago man sa nigawas, bago pa siya wa pa sa wa pa'y mga matulis tingali niya. Siguro ing anak. Oho. Okay. Kay kuan man. Pero magsugod sa pamasayro, alauna man gyud sa magsugod pamasayro. Karong adlaw pero last time mga siguro yesterday kay mga alas 2, alas 3 anak. Oh, kay mura man gud og kuan sa kung kananaang nag-drive na siya wa pa kayo tay nakuha siguro ang tulisan nga kuan jud. Wa man unsa man ni magdadaan sa kwarta nga dako ini pamasayro or wala ra, normal ra nga pamasayro way kwarta da. Wala ko na sa kwarta. So gawas ini niya pagka-taxi driver, wa sa mga sideline nga lain nga business nga naa sa kwarta. Wala, taxi ra gid na yang income. Oh. Okay, so ang imong tan-aw tulis ni pero imong mama nagtuo nga murag dunay nasuko niya. Oo. Oh, so ang imong mama posible nga makasulti ni nga dunay kontra siguro ni imong papa o dunay dumot. Basta ikaw isip anak wa ka kabantay nga naay kontra ni imong amahan. Wala. Unsa man imong ika-describe ining imong amahan? Unsa man siya nga klase sa pagkatao?
Pwede, dili lang ako tubagon. Okay, pwede ra. Pwede ra. O sige, so asa man kuno nga punerarya gida ang imong amahan karon? At doon pa na mo, wala ko kay Baw. O sige, aron nga makuan eh. Okay, kanang lugar diha magparkingan gyud ang imong papa? Dili mo mo parking naman na siya kanang kuan sa nang magulat og pasahero pero unusual nga naa siya diri sa Inganyo. Oh, unusual kayo. Asa man sa kasagaran nga mamasayro gud within Lapu-Lapu lang? Didin Lapu-Lapu. Say maabot na siya Cebu. Okay. But sa imong tan-aw unusual na or unang higayon nga parking sa diha anang lugar? Para na ko, oo. Okay, kining bangkal dool naman sa Mactan, di man na kay layo. Oo. So bago pa to nakagawa sa imong papa, bago pa nakabiyahe. Ah. Naa say suki nga pasayro kada buntag or wala ra? Naa siya isuki kada kadlaw. Matawag niya kuwaon siya. Dahil pahatod sa asang lugar. Wala Oh. ko sa baw asa. Nakaila mo ining suki sa imong papa nga iyang ihatod makadlawon? Wala. Ako mangod. Basi nakaila. Pero ako wala. Wa mo na matikdan nga doon na nitawag before atong pagbiya sa imong amahan? Gani na kadlawon? Wala man noon pero ako maibawaan lang anang mula ko siya kay kanang mutingog na ang kuan sa Maxim. Mutingog ang kuan sa Maxim. Okay. So posible nga doon na nibok niya sa Maxim siguro ganina. Siguro. Ang taga Maxim nakakontak na ninyo basta makatabang sila sa ilang mga bookings? Wala pa sa kontak. Okay, kung mubukag Maxim, ma-check man na. Masing matrace o makatabang sa investigation. Kay basin og nag-booking ganina ba? Kinsa ka iyang sakay? Oo. Sige, kini ni ang among pasubo makausap pa. Niining hitabo in town. Salamat sa panahon nga imong gihatag namo sa DYHP ug AFM. Mao to siya ang kinubuangang anak sa biktima Attorney Rufila nga dinhi ni anhigit sila bag-o lang jud nga ilang gisusi diri apan ang iyang nakita or nakuha niya Attorney Rufila ang kao na lang sa iyahang papa o pipila ka mga papeles. Wala na sila nakita dinhi Attorney Rufila nga mga kwarta ingon man ang cellphone sa ilang amahan kay kaganiha ato kung gistorya gyud mismo ang mga kapulisan nato nga ni anhi ni responde pud ka Attorney Rufila apan wala gyud sila ingon nga di-disclose sa mga impormasyon nga ilang nakuha tungod kay magpahigayon pa sa sila hot pursuit Attorney Rufil sa pag-ila sa maong suspect tungod kay naana pod sila lead Attorney Rufil. Nga ngailangan lang din nakit under nga naay igo ang maong biktima sa dughan nga bahin Attorney Rufil. Apan ang ilahang nakit under nga empty shell gyud kay tulo ka kabahang Attorney Rufil. Maura ang ilahang gihatag pa nato wala sila pod gihatag kaganiha sa identity apan ato man gyung na hinabi gyud dinhi ang mga kabanay sa mao to ang habig sa anak Attorney Rufil nga alauna day pasado mo kuan na gid ang ilahang amahan kay Mama Sahiro apan kaganiha ang CCTV nga atong gipangayo sa tindahan gid atubangan ani Attorney Rufil nga maagian gid sa taxi before siya makasud dinhi sa parking area. So wala pa siya ni Soda Attorney Rufil ni hunong pa lang gid sa daan dito sa highway mga 8 minutes ang gidugayon. Na hunong siya dito sa highway Attorney Rufil usa siya ni Soda dinhi sa parking area nya mao na to pag kita sa unang nakakita dinhi nga residente Attorney Rufil gaandar pa ang maong taxi sa biktima Attorney Rufil apan mao to wala nay kinabuhi ang driver niini. Mga usang oras man sa CCTV matan-aw man tanan ang oras Jane? Sa CCTV nga atong nakita kaganiha Attorney Rufil liagi gid siya sa tindahan mga alauna pasado gyud. Okay, standby ha, gamay lang. Standby sa di ato check ang CCTV. May ato i-play ko no kasamang names mo ni. Ay sumo ni siya ang nahitabo. Okay, sumo ning kalsada mingaw pa kay alauna pa man sa kadlawon. Alright, okay, sumo na ni ang taxi. Mo ni taxi, butangin ko og lingin dong. Mo na ni taxi. Okay, sumo ni taxi. Nasa sa kalsada og unya atong subayon ha. Nasa sa kalsada mahigala nagkuan siya. Okay. Unsa man ni naa siya sa kuan? Basta gagamay lang kay mga kagalan ha. Atong gisubay ug maayo ni maong taxi mga sukitig paminaw. Okay, sige gamay lang kayo. Mo na ni siya. So naa pa nagkwanto sa kalsada. Why makita sa CCTV nga nasa gi-pick up nga pasahero no? Atong subayon maayo ni mga higala ha.
Okay. Unsa man ni naay audio ani dong kay basig mag-investigate sa kapulisan. Naay audio ani? Sige kuno kay basig kuan. Wala audio. Okay sige. Sige mao na ni ha. Gamay lang kay mga kagalaan. Kay basig maog na-analyze pud ang atong kapulisan labot ani kay sila may didto gyud sa area mga kagalaan. O sige. So kini mao ning hitabua. Oho. Misud in dapita. Unsa man ning mo na ay mga kuan dai na may mga lingkuranan lagi indekin. Na tindahan sa tindahan ni siya. Okay, sumo ni ang sa tindahan mahigala so nakuha ning maong taxi. Okay, gamay lang kayo mga sukitig paminaw atong kuan ni karon ha. Oho. Okay. Pila man ka minutes ning CCTV nga ato nakuha. Dugay-dugay ni. Gamay lang kayo mga kaigsunan na kay ato masuta na mga higala ning maong panghitabo. So doon na may iro ang duol dito. Oho. Daghan man din ning mga kuanday, daghan man din ning mga sakyanan nga na marking na diha, no? Okay, daghan mga sakyanan na marking mahigala. Okay, to na. Unsa man to naghasad? Mao na to unsa naghasad? Gamay lang kayo mga kagalaan. Yan ni amay kuan. Basig wa po makakuwag sound sa maong CCTV kay kung palitan nakakuwag sound sa basin ang mga iro dito naningog baka mga sukitig paminaw or unsa pa kang hitabo no? O bitaw balikan gamay ha mo ni siya. So mingaw pa kayo kay kadlawon man, alaon naman sa kadlawon, mo ning hitabo sa kalsada. Yan ni agi ni maong taxi. Mo ni kini mo ning taxi mga kagala ni agi karon sa atong gipakita sa social media na to unya akong gi-describe diri mga higala. So mo pa ni andar pa ni kaganina unya dayon ni sud siya ni lugar dinhi kay nagkuan siya. Ni parking siya ang maong mga parkingan. Okay. So mao na ning hitabo ang mga sukitig paminaw. Okay to ana. Sige, okay. Ato balikan ka dali mahigala no. Kay mura sag na ay gihuwat indekin. Kung sa gihuwat so kung kini Maxim ang galing ni, mayo makatabang ang Maxim ani day. Kay mukon man na kanang mubuk man ka di ba? Inig-book nimo nay nga ana sa kwan, pantan kita pasayro, mag-book ta mga kagalaan. Naaman ay kwan. Makita man ang driver ana, makita mga higalang kuan no. Okay, sa ang pasayro sad nga kuan, ang name sa gapabuk na apod ana indekin. So malagmit nga naman doon mo naman sa naigihuwat mga sukitig paminaw ha. Ato ning tagag pagtagad. Na ato nga atong kapulisan maka kuan gyud ani. Atong balikan ni mga oras sa kasama Jane Gallardo sa dugang report sa area karon. Yes, Jane, back to you Jane. DYHP RMN Report. Radyo man Attorney Rufil, balik ta karon dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Diin gikuha na ang taxi Attorney Rufil, wala na dinhi sa iyahal na himutangan na kaganiha. Nya ang mga so man to giguyod. Mao to giguyod Attorney Rufil kung makita sa ato ang live video dinha, mao na siya ang taxi na gi-drivean atong Johnny Bordas. Nya ang kabanay ni Attorney Rufil ni adto na po sa police stations kay para po mangutan na po kung unsa ang mga nakuha Attorney Rufil kung unsa po ang ilaha yung initial so mo to giguyod asa mo to untong giguyod man tong taxi mugawas na to sila padong Attorney Rufil asa ni dadon sir sa CTMS founding area sa may asa sir Hoops Dome sa may Hoops Dome dapit Attorney Rufil dadon ni nila ang maong taxi nya ang kabanay mao to nga tuana pod sa police station sa Attorney Rufil kay para pod paghibaw kung unsa pod ang mga nakuha ug nahibawan pod sa atong mga kapulisan kay wala pa man gid ingon nga ni disclose jud sa tanang impormasyon nga nakuha ang kapulisan nato kaganiha kay napadayon gihapon ang ilahang investigasyon Attorney Rufil apan ato gid nga tagaan pod og pagtagad og ato pod nga sutaon pod mismo sa atong kapulisan kay moadto pod karon sa ilahang buhatan Attorney Rufil para pod sa pagsuta kung unsa pa ang mga impormasyon nga ilahang nakuha. Ang ato lang ginasayra na Attorney Rufil. So to na ato giguyod na Jane mo to ko na. Mo na ni Attorney Rufil ang maong taxi na MRG taxi. Ang operator ani Attorney Rufil taga Talisay. Apan ang kaning driver kay taga Dinhira sa may bangkal Attorney Rufil Lapu-Lapu. Doon na diha. Doon ra Attorney Rufil kaganiha na iniani po ni silingan nga una jud ni confirm Attorney Rufil nga kauban niya sa kaning pag-drive po og taxi nga kaila ra si Attorney Rufil mao tong nakuha na to unang initial nga impormasyon nga taga Bangkal si Attorney Rufil apan nasuta na to pinaagi pod sa pagiginabi sa mga kabanay pod atong maong biktima apan ang ato ang mga kapulisan Attorney Rufil kaya nagsuta pod lakip na ang pag
pangita po sa mga CCTV kung naaman kahadi ni Attorney Rufil kaya ang ato ang nakita good or nakuha nga CCTV wala man jud nakita Attorney Rufil of naabagyoy ni sakay niya katong time nga nihunong siya sa kalsada mga 8 minutes pa lang Attorney Rufil before siya nisud diri sa parking area. Dihang nisud siya sa parking area Attorney Rufil mga 20 minutes pod ang nilabay usa na pa ang iyahang suga sa taxi Attorney Rufil. Nakita pod nato gyud sa ato ang CCTV pero naay usa ka residente kaganiha Attorney Rufil nga makita pod sa atong CCTV nga pagsud sa taxi naa siya apan gitangutana naa siya medyo wala siya kabantay Attorney Rufil kay medyo na po kakulian sa iyahang pagdungog. Ang nakabantay lang jud ang mga vendors nato sa isdaan Attorney Rufil nga tulo ka buto ang ilahang namatikdan mga alas 2 na pasado kaganihang kadlaw. Why initial kuan ang sulti ka pulisan unsa nga klase sa pusil ang gigamit? Wala sila ni hatag pagid Attorney Rufil o kana about ana nga impormasyon. Ang ilaha lang gyud nga naigo kini sa dughan Attorney Rufil. Usa ra igo Jane sa dughan lang? Ang ilaha jung giingon una Attorney Rufil tulo ang igo sa maong biktima. Uy. Ang ilaha rang gi-sure gyud nga naiigo sa dughan. Apan wala sila ni hatag og dugang impormasyon kung asa pa ang duha na igo sa maong biktima. Kay nagpadayon gihapon ang ilahang investigasyon Attorney Rufil para po sa pag-ila sa maong suspitsado kaya na naman sila matod pa nga lead sa maong suspect sa nagbuhat aning maong krimen Attorney Rufil. Importante gyud kisay mga kaila ani ang asawa murag naay kuan kay ang katong anak katong na-interview ingon nga posible tulis but katong asawa miingon man nga posible do na kunoy kuan indikin. Posible do na kakontra ba ka ana no so mo cooperate ang tagtungod para matumbok na to kung kisay gikahay naghimo aning maong krimen na kasama Jane. Yes, Attorney Rufil, maupod gina ang ato ang tagaan gid og pagtagad mo adto pud taron sa police station Attorney Rufil kung asa ni siya nasakop kay para pud makahatag pud ta og dugang og kumpletong detalye samtang pahigayon gihapon sila sa pag-ila sa responsable sa maong pagpamusil patay sa usa ka driver, usa ka taxi driver Attorney Rufil. Naa kunoy mga sakyanan pud uban din nga mamarking gyud kuno kasama Jane sama atong paghitabo. Yes, Attorney Rufil, naagi magparking apan giadtong higayon na tungod sa kasayo kadlawon pa kaayo Attorney Rufil nya ngit-ngit pa ang alaha lang ding nakit-an nga nagpark diri usa ka sakyanan nga color puwa pero wala na ni ingon nga gigamit Attorney Rufil. Gibutang na lang diri ni adtong higayon na nya kato nga time mga alas 2 mga alauna or alas 2 Attorney Rufil wala pa naka-park diri wala bisan kinsa pod kay tungod sa kangit-ngit pod hawan dako kay siyang hawan Attorney Rufil kung ato ipakita inani kadako ang parking area sa maong dapit Attorney Rufil kung sayo si Attorney Rufil or kanang hayag na naay mag-parking diri sa ubos na bahin niya kung usahay wala na space mo nang maabot din ni Attorney Rufil sa babaw nga bahin. Apan atong higayuna kay wala gyoy bisan usa gawas atong sakyanan nga wala na gamita Attorney Rufil ang maulang gyud ang nakita sa maong CCTV sa ubos nga bahin naa man hinuod pipila ka mga sakyanan pero diri sa babaw nga bahin Attorney Rufil kay wala pa atong higayuna tungod sayo pa kaayo. Kalsada man din ang sa likod ni mo Jane na mga kuan ay duol man kay kalsada. Highway Attorney Rufil padung ni siya sa Shangri-La. Puntahin ganyo Attorney Rufil ang kaning karsada. Ang kilid lang din ani ko padung sa Shangri-La Attorney Rufil tuo siya nga bahin ang parking area. Tuo nga bahin ang parking area. Atong ipakita Attorney Rufil sa di pa ta musod sa esquina dito sa may Mactan Shrine naman na esquina Attorney Rufil. Padung diri sa Shangri-La mga 50 meters ang gilayon Attorney Rufil usa ta maabot dinhi sa maong parking area. Dili gid Attorney Rufil at kani atong gibarugan highway na ni Attorney Rufil dili nga bahin to nga nakita sa atong CCTV nga medyo ni hunong kadali ang maong taxi mga 8 minutes usa siya ni sud sa parking area gid Attorney Rufil nga didto na gid siya na palgan nga wala na kinabuhi niya nakita niya na pinusilan. Katong una nga nakabantay nga naay kuan mga unsang oras kuno to Jane? Ang atong nahinabi kaganiha Attorney Rufil nga una jung niliili sa taxi driver
ay giingnan lang siya sa mga vendors dere or mga manindahay og isda nga nakadungog mga alas 2 pasado Attorney Rofil apan wala ra nila disusi kung unsa to nga buto. Apan katong usa na to nga residente nga atong nahinabi nga siya gid ang una gid niliili sa taxi mga 5:40 Attorney Rofil palit siya og isda 5:40 kagadihang buntag yani sud siya sa parking area diin to nahimutang ang maong taxi dito niya gili Attorney Rofil nga buak na ang bildo sa taxi sa driver's seat niya wala nay kinabuhi kaya ato naabtan kaganiha po Attorney Rofil pasensya po sa mga nangaon karon sa mga makadungog nagabuka pa ang iyahang mata atong higayuna Attorney Rofil. Nasa man nag-andar pa makina atong panahon na kuno or wala na? Ang katong residente nga nakakita una Attorney Rofil nag-andar pa ang makina. Nadunggan pagid niya Attorney Rofil nga nag-andar pagid ang makina sa maong taxi. Nagsiga pa ang suga? Ang suga mo ay wala na. Nagpaong na siya Attorney Rofil ang suga. At gipangutana if abri ba ang portahan atong higayuna Attorney Rofil sa driver's seat. Apan mato da sa una jud nga ili kaya Attorney Rofil na buak lang jud ang bildo bahin o ganasay na nga tulo ka kabahang sa bala Attorney Rofil sa ubos nga bahin. Kanang tulo ka kabahang sa bala diha na nakiti sa yuta or dito sud sa taxi? Sa yuta na nila nakitaan Attorney Rofil. Sa yuta na nila nakitaan ang maong kabahang. Kapan ako lang pud gid nang tagaan ko dugang pagtagad o mato nang mahinabi po nato ang atong mga kapulisan nga nag-investigar atong higayuna Attorney Rofil. O sa may theory ka sa atong kapulisan din sa ilang theory kung nakadungog ka pero wa ka kuha sa ilang kung okay lang but masinog dunay mga informasyon to ba posible ka nga ang nagpusil ni sakay niya pasayro niya ni sakay niya gipusil siya dito sa sulod or ang nagpusil gikan sa gawas ra kada buak man ang iyang bildo? Una nila gyud nga nadunggan gid nato Attorney Rofil possible nga gisakyan siya. Possible gid nga gisakyan siya Attorney Rofil apan mao lagi pud na padayon gihapon ang ilahang investigasyon. Kung unsa man gid ang tinuod, labay nag-atang na lang niya ani daan Attorney Rofil or pasahero lang ba kahaan niya mao pud gid ang ato ang tagaan gyud pagtagad kay para pud bagikan sa atong kapulisan Attorney Rofil ang maong impormasyon. So, mao na ang atong nakuha. Ang uban nga mga parinti wala na po din ha. Na, ang pamilya to ana ni apa sa punerarya ni adto sa pulis. But ang uban mga parinti wala na sa area ron? Wala na sa area Attorney Rofil ang diri ang kato ilahang silingan kauban natong duha ka anak ug ang asawa pag human nila nagsusi sa taxi Attorney Rofil maunsa pay makuha nila sa suda sa taxi mga gamit sa ilaha sa biktima kay ni sakay dayon sila Attorney Rofil padung sa police station pod nato dinhi sa Lapu-Lapu Attorney Rofil kay para pod sa pag-istorya kay wala pa man gid ingon nga naka-istorya sila sa investigator or mga kapulisan nga ni responde atong higayuna Attorney Rofil. Oho. Kay mo naman ko kuan ba doon ko'y mga pangutana sa anak. Unsaon yung pag-describe ang imong amahan? Medyo may likay sa anak nga pangutana o mingon sa kanila po sa problema within sa ilang pamilya. So murag napoy ang gulo ang napita but tan-aw na ko murag lahi siguro sad. Pero mo na gina lahi ang iyang hunahuna, lahi pod ang sayang inahan.